sana all na taypan sa boss. Ha? Uy, ayaw pa takagyawit, uy. Sus, pila na kaadlaw nga nagbantay kong boss ni mo, uy. Kada abot niya, mutanaw gid sa dinis imong cubicle. Ha? Uy, nag-blush. Wa mong good. Ay, ragugog sa mukha din, Hibi. Kinako gibuhas. Sus, atik-atik pa gid, uy. Pero deep inside, gikilig na. Ay! Come in. Sir, niyan ang mga papers yung gipahimo na ako. Good. Ibutan na diya sa akong table. Okay, sir. Magawas na ako, sir. Thank you. Jenny, kadit. Yes, sir. Pwede ba kang ma-invite o dinero niya? Ha? Pwede? Unya, ang sabi kinabag ni mo? Nakauko. Unsa? Ay, hilom na, good hilom. Pinulig na isot mo sa gitsagit ni mo din, ha? Ayaw pa pagsaba ini, ha? Sorry na, good. Gikilig ka gani ko ba? Basta, ha? Daan magilagi ko. Doon nagilagi something si sir ni mo. Day. Kita talaga tao din hiron, sir. Gituyo na ako. Ha? Di ko ka nagsamok. Gusto ko privacy. Sige na. Pag-order na food. Ay, kabala ka. Everything is on me tonight. Nadugay man ko ka, Jenny. Nakig-dinner na akong boss, ma. Unya, kinsa man itong nihatod di mo nga nagsakyanan? Ha? Nakakita di ka, ma? Ay, oo, uy. O man kumanira sa bintana. Klaro kaayo din sa akong nahimutangan pag abot ni Mosgawas. Koan, ma. Ang boss to nako. Uy, doon na mo'y something special sa imong boss? Wa, ma, uy. Gitritro maguguniya dinner. Aw, natural. Ana man ginasinugdanan. Magpakita man gidag mga moves. Pero ana ginapadong nak. Ma. Ha? Kana kung may masok ko. Pero, nganong ako man, sir? Tungkol kay kami akong gusto. Wa sa ko mahibawag nga no. Pero ang tinuod, ikaw may rason nga nung gusto kong mamusod sa trabahoan perme. Sir, Pwede ba kugtangon na mo pagsangpit ni mong sir? Kung kita rin doha? Archie na lang. Archie. Jenny, huwag ko magdali. Andam ko mag-aabot na mo. Archie. Hala, no? Sugta, uy. Saan pa paabot ni mo? Maayo ka, day. Nga nung dili, God. Tinuod? Imo na kong gisugot? Archie. Pero, pwede favor? Sure. Unsa man? Pwede, dili ta magpakita ang uyab ta. Dili ko gusto ko nga maguna ako naglain ako mga kauban sa trabaho. Ay kabala ka. Okay. Gusto sa ko nga itong i-private ang atong relationship. Kaya the more nga na mahibaw, mas samok. Husto ka. Doon na lang sa atong takoy hangyo ni mo. Sige, unsa man. Pwede ba mag-move in ka sa kong kondo? Kana kung okay lang. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Kung ako'y pautan noon, okay ra na oy. Dako naman sa kag-edad. Maino na aron maminyo na sa ka. Pa. Ikaw, ma? Oh, okay ra pod. Aron saan makakita na miss among apo. Tiguwang na baya min. Kung mao, uyon sila? Archie. Yes. I love you so much, Jenny. I love you more, Archie. O hinaot lang nga dili ko nimo pasakitan.
first night ni nga nag-live-in ta. Angay tingali nga bunyagan ta ni ko. Archie. Wow, kapuya na to, good. Pila man mo ka-rounds gabi ini, sir? Huy, ba yun ni mo, uy? Ay, sorry. Secret? Huy, sulti ba? Hala ka, Arte, dili mo share. Sul, Niyari mong coffee, sir. please kugla ko na sa door. Kaya tingali doon ay makasol. Okay, sige. Oh. Nga naman ka. Mura magwa mahitsura ng naong ni mo. Mo abot next week ang COO sa kumpanya. Oh, o niya? Wara. Sure ka? Never mind na lang. Nikaw na ka? Yeah, sama na. Nakigdongan ako sa mga kauban sa gawas kanina. Oo. Oh, sige na. Magkabiya ka na. Pasagdilaon ako din eh. Okay, sige. Huy, naunsa man ka? Nag-away mo, sir? Pila na magud kaadlaw nga murag bugnaw ing tinagdan nako. Unsa may rason? Wasat ko mahibaw. Pero nakabantay ko nga nagsugod na katong niingon siya nga maabot ko na next week ang COO sa kumpanya. Murag problemado gyud siya. Mao ba? Hey. Pila na kaadlaw nga nakabantay ko nimo nga murag wa kasi mong kaugalingon. Doon na kay problema? Sultihi ko. Wa man. Okay ra. Nako. Doon na kabay problema, nako. Chine. Sultihi ko. Doon na tayo problema? I think dili na ta pwede mag-usa og kondo. Ha? Mupauli na nga akong fiancé. Unsa? Jenny, sorry. Sorry. Pero husto ka sa imong nadungog. Minionon ako og siya ang COO sa kumpanya. Dugay na nga giarin sa among parents ang among kasal. Mga pasaylo ako. Hayop ka! Pinuangan ng dyan ko nimo! Jenny, mahal ka pero Pero wa kay baruganan! Sakto! Hayop ka! Hayop ka! sorry, Jenny. So ikaw dahil si Jenny. Dagan kay gisulti si Archie bahin mo kung unsa ka kamaayong amo trabaho din sa kompanya. Yes, ma'am. Og ni ako aron ihatag ni nako nimo. Oh, so mani. Resignation letter? Mo-resign ka? Sorry, pero dili din ako madawat. Dili ko masugot nga mo resign ka. Kung pila may sweldo ni mo ron, akong dublihon. Basta dili ka lang mapahawa din he.
Ma'am, Ako'y biglang intindihan kung bakit damdamin ko'y pinaglaruan. gusto mo ko mo pahawa, pero gipugnan gid ko nila nga dili mo resign sa kompanya. Ako na lang giagwanta ang kasakit nga akong bation matag adlaw nga makita ko sila magkuyog sa opisina. Dinhi na lang ko utob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga hikalang kaagi ni Jenny nga taga Tagum, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkalahan, Baliw. Nababaliw ako